So, shout out sa amigo na Amigo nga daw karon tiyan na ng yun nakita ano. pagkakaping. Si patambok magmayo. Ay, maldito kayo dito. Ha? Ano? Mali mulito kayo dito? Ha? Asa man taron pre? Ha? Asa man taron? Hindi mo ay, saan naman kamaya? Gislo punta na Asa man taron? Asa man taron? Asa man taron? Ha? Asa man taron? Pusing na to. Paabot sa imo mo. Asa man taron? Liyam. Kadida. Vlog na ko akong amigo ron kay i-welcome na ko ni sa kuang vlog. So sweldo ron sa mga lambod pero kaon nga pagmami gyapon kay amo ang mga amigo na dugay na kayo malakita. Laag man diri. Tripits man tripits. So kaon ng bigmami ron. Nagakaraga ni siya mga sulit mga Mandaya tribe. Mandaya tribe ni. Karaga. So ato may kantog Jerome Road. So kamo dia guys. Istak po dia karon mabuang na kusog. Asa naman ka, Domingso? Asa mo dapat? Ubalde? Sige. Inom man yung trip. Kami kay mga buta man be. So, foods lang ang tirada ron. So, abot bagyod ni ay nain libre mi sa mo ang sponsor nero among amigo ba. Oh, pagkaon na may mami daw. Mami na mami. So, mo na yung mga pilihanan diri kung gusto mo mga on guys. Along the highway lang ni. Kanto Jerome na ni. Kanto Jerome na ni laha basi ganahan mo. Kaon diri kanang dolang diri sa una na diri. Diri guys magpilihan diri guys. Hindi na kami tulo. Yan ang kawali. Asa ko diro na to, boss? Asa ko diro na to, boss? So, mana ang bossing ron? Asa ko diro na to, boss? Asa diri? Tama, 50 para may bunggig. Kana. Orang ganun. Yan kawali. Saan? Lakangan ni boy. Aros kaldo rin yung kawali. Ayo, ipit-ipitan na sa Kayo, busog ka ron. So, napay mapilihan mo rin. Labok. Dagan sila yung mga mino diri. Doon lang mo diri. Pwede mo mga on diri. Tipid meals. Ano bala niya? So, shout out sa kuwang dugay na kayo na kauban sa trabaho. Family size, pre. Pepsi lang? Pepsi. Nice, Sprite. Ako naman din doon may pila. Ako naman 15. Kung tulo kayo nga na, Jawam. ako yung din doon. Pusing mo na. Kulba kayo pusing ba? Hindi naman din doon. Katong family size like. Family size dako to. So bayadaan diri pag mo-order day. Bayadaan. Okay. Basi gudagan. Dagana. Bayad. Ang oy. Uy. Wag maipit ko ani ba? Wag maipit ko ani ba? Murag di ta ka-diet ani ba? So, ikaw nilang ka diri guys. So, importante na malipayon ka pirmi. So, mga problema, ato lang mga kadapin sa. So, mo ni ang order sa 50 nila diri. So, lamig kita na ako no.
So, mga mga guys. Kaya gigutom ang mga patay gutom. First time na mong kaon diri. So, ana sila tilawan sa daw kay timplado na ni siya. Bago ni mo timplahan. Guys, limon guys. Tamis kayo guys. So, tama ra sa kuwang kuan. Tama ra sa kuwang lasa niya. Dili na ko modulong ganang tuyo. Yan saan eh. Ay, rin na. Ikit ka na ba? Mami. Daddy. So, mao na siya ang amuang busing na dili lang busing dugay kay na mo na kauban sa trabaho barkada mura nagsilbi igsuon. Wala siya. Kay mayong tao ni. Mayong tao ni siya, guys. Mao Ayun gyud pa rin na. Dapat mahon nyo. mao gyud dapat tularan gyud ng mga kuan ba. Mayo Huwag yun, kay guys. kuan sa mga Huwag yun naman. isig ka tao ba. Managad. Kita di sini lumayan paghapon. Dili gyud na ako ni makalimtan ning bataan ni. Na Brad sa mga Brad. Lami Brad, lami. Lamit tayo, Brad. Uy, lamit. Ang ako'y. Awi. Ingas lang mami Rick. So, suob na imong 50 pesos diri, busog na ka. Kau beri apa kalian tuh? Kau beri apa kalian? Ada yang beri? Guys, So na diri nakapahabol diri sa amuang kauban no. Food trip po daw siya. Kay gusto ka, Ay. Salamat Bart, salamat. Very good. Laman sa ano, 5 na kayo, 5 na. Ah! Terawan ko rin ba? Terawan. Ha? Dulot. Dapat. Anak kayo na mo ang kanina ba? Lakaw mo ni Justin ba? Tapan. Ana. Ano to iba? Kita na ko dulan niya to sa buwan. Abtek na magigiliyok, bebe. Harang ko kung gayo. Tanaw ni mo naman kanang dili magdula mo naman kanang dili kaya siya pero pag dula sa dula na. Abtek na magigiliyok. Ah, saka. Ah, ano yung ay, yung ba? Ibig bergana ba? Ano mo daw labot? Harang kalau kayo daw, harang. Ano ka ba? Kansahan eh. Nah, dito. Tanap ya. Anong time nga? Ang bulan mo las 6:30. Hindi ka nung oras na. Ano ba? Siya ang ikaw motor. Sa kakon ba? Kira mo ba? Silang itong sakyan. So, kumala yun may kaon. Malang. Sington man dahil dali mo kaon ay. Yan kung kauban kay dapat ko overtime. So mauni siya nakunanan. Along the highway. Jerome na siya. So salamat sa pagtanaw sa kong video guys. Happy mo dala pero may bye-bye.